A few moments later. Baligya, tabanog! Yeah, boy. Lamia ang tag makakuha ko anig isda ba? Kay armawa akong kagutom. Nung kang magsigi kog tabanog, pertira yung gutuma. Unya, magsigi ramig init-init. Di ra ba makabusog? Ah, baka diri sa Kiray, no? Kaya kung hagiton ba, magpano pa na ng tabanog ko, kusog kay hangin. Bi, ayo na ko, naa ba? Kiray! Ayo! Wala man jud bay, mosulod ko, bi. Pero, time pa, ano lagi nagbana, bay? Ay, tuwari sa bispanan, oh, si Kiray. Ulo na ko ni bi. Ano po siyang trip, bay? Nandaka naman po, dili na tabanog. Kiray, Kiray, tara, tabanog ta. Nge, saan? Nganong niya naman po kadire? Siyempre, kita ka na kung dala, tabanog, gwapo, kusog kayo mo lupad. Unsa man? Tara, go ka. Eh, di man gani na makabusog. Gigutom pa man gani ko. Nge, may lang na kay dalang makaon kay makuyog ko. Unsa man diya? Na kay makaon dala. Kaon, na, oy, gibilin ako nito sa batong paluparan. Sure man ka nga naa kay masabay ko. Oh, unsa pa'y gulat nimo? Tara na, tara na, para mabusog ko. Ah, sige. Kani kay naay makaon. Tara. Aw, naara man day na. Baligya, baligya! Baligya, tabanog! Nakayo, petani, mingaw man! Radyo mga gibata, diri abay! Sige lang, singgit lang ka! Balag, tabanog! Baligya ko, tabanog! Uy, hala, Kiray, kadungog ka ato. Hinamli ang tabanog. Sakto gid Kiray ba, kay wa kay tabanog. Taw no, nanghilan jud. Tara, Kiray, ato sa lipo, kinsa na miligya. Hala, Kiray, kato ka ng batang maro, oh. Mao jud. Kato mo nang nagparkir sa ato sa una ba nga. Dako ang purma, pwede mo lupad. Gani no, mahal pagrinta. Tuyok-tuyok ra ba? Ah, nakoy plano, Kiray. Unsa man na, unsa man na. Unya, kasabot ta. Oh, kuha na ko. Ayo, ayo. Ay, sakto, lanay customer! Ay, may tabanog, bi. Duha ka buok. Oh, kanang duha ka dagko. Pila pod na. 100 mo! Awa, maro kay bata ah. Karon lang jud ni. Abila duha ka tabanog bi, kanawang paliton. Abila bi. Tara! Bi, bi. Bayad, eh! Bayad.